Miapilar ang mayor sa dakbayan sa Talisay aron ipaubos sa modified enhanced community quarantine ang syudad. Apan nangandam gihapon kung dili man maaprubahan ang ilang hangyo. Si Lian Singkulan sa report. Karong Mayo 20, gikatakdang mo shift na ngadto sa General Community Quarantine ang probinsya sa Sugbo. Apan mas gusto ni Mayor Samsam Gulyas nga ipaubos ang dakbayan sa Modified Enhanced Community Quarantine tungod sa nagsakang mga kaso sa COVID-19. Napadangat sa mayor ang hangyo og naghuwat na lang siya sa tubag sa IATF. Napunting usab ang kabalaka sa mayor sa Barangay Tangke nga sikit-sikit kaayo ang mga panimay. As far as the EU of Gwen is concerned, MECQ na Midris Talisay. But we have to wait kung unsa giingon sa IATF. Pasabot lang niyato ni concur na si Gwen sa kuang appeal, and again it is the decision of the IATF. May giandam na usab nga executive order ang mayor kung maubos man ang dakbayan sa MECQ. Apan nangandam gihapon kung dili man aprobahan sa IATF ang iyang hangyo. Ma-GCQ ta, we will isolate the people involved in these cases. We will isolate the barangays, we will lock down, we will limit the movements of certain barangays, and that's the move going forward here sa city. Sa pagkakaron, nangita na og dapit sa dakbayan nga haom nga magsilbing kasamtangang South Bus Terminal. Karong hapon, giinspeksyon na nila ni Jonathan Tumulak, hepe sa City Toda, ang duha ka dapit nga mao'y gipilian nga himuong South Bus Terminal. Gipangandaman na kini sa Talisay, gani dunay scheduled nga inspection karong hapon para pag-check sa mga locations ug asa ni napita. So, mo na imong gipaabot karong hapon. Kaganiha sa among pagsuroy-suroy usab sa nagkalain-laing dapit sa dakbayan, ubay-ubay gihapon nga mga tawo ang nanggawas aron mamalit sa ilang mga panginahanglanon ning panahon sa Enhanced Community Quarantine. Uban ni Renate Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Bistak.